Andam na ang mga lamas. Ahos, paminta, panakot, bombay ug tawsi nga ginaubanan sa matamis kong ngisi. Apilan usab natog pinya ug pinaugang puso sa saging. Pangdungag sa lasa aron matagamtaman ang kalami sa sudan. Dili usab nato kalimtan ang mga sagol sa sarsa. Toyo, tubig ug suka aron dili uga ikausab sa atong mga baba. Ayaw kalimti ang maskobado aron matilawan ang katamis, aron balansihon ang kaparat ug kapait nga sa imong dila mupahit. Sa mainit nga kaldero, atong paguron ang karne sa baboy. Paguron hangtod matunaw ang mantika, paguron hangtod mugawas ang iyang mga duga. Humba, usa ka sudan nga akong gikahinaman. Sudan nga mibusog sa akong panimuot, putahe nga mipukaw sa akong sentido ug alikutkot. Nahimo na unta kang paborito sa akong panglasa. Apan ngano imo raman kong gipaasa? Gipalaom sa mga makabusog nga pulong. Apan ang kaayuhan nga gipanumpa, kamatayon diay nga wala gisaba. Gibabagan sa imong mga mantika ang akong kasing-kasing nga magmaya. Daw susama sa hilo nga andam mopahunong sa pitik sa akong dughan. Nganong imo man kong gitalikdan? Ang lamian nga sarsa dili na jud makaya. Maski akong gipugos og tulon, dili na jud siya makaon. Nahulipan sa kapait ang kaniadto sa ilong kusog mugitik. Ang karne sa baboy nga pipila ka oras gipahumok, karon lisod na madugmok. Bisan og unsaon pag-usap, panos na ug angayan nang ilabak. Ilabay kauban sa akong mga kahigawad ug kasubanan. Ilabay kauban sa panghinaot nga dili na mausban. Nasayod man unta ko sa kalahian sa humba ug adobo. Apan nganong lahi ang lami kung ako ang mangunahi og luto? Sobra ra ba ang akong pagtimpla? O kuwang ang akong pagbudlay ug nasayran? Ang kasayuran o kasinatian kung unsaon paggama sa lamian nga humba. Ang kahimsog sa panglawas kay usa sa atong bahandi. Mao nang kita angayan nga mag-amping ug magdumili. Magdumili sa mga butang nga peligroso para kanato, magdumili kay sakit ang mamukmo. Kinahanglan na nakong likayan ang usa sa mga makadaning sudan. Ang sudan nga kaniadto akong gikahinaman o paborito. Panahon na nga akong sulayan ang laing lamiang sudan. Sudan nga mohatag kanako og tinuoray nga himaya kay napanos na ang humba.